Naman na. Ay, yung palit eh. Palit, duwa, tagper, alang pingis-pingis, yung inom na ka. May balag na May taron. balag na to ron. Ay, may balag na to ron. Ay, itong papalito na to. Ato'y bagno sa nang hindi mo. Ay, kapuyan lato parang kuya kayo ay asal ay angarang kay aguro tindahan ri di ana po ni mga tawa-tawa vlog sus ko Ginoo mga tawa-tawa vlog batia po ni mga content ana sus bara po gilayan ng mga content kabit-bit pagbir sus kidagko lang maglawas ng mga tawana mura na pangingkam vlog niya jutay kay Dios followers jutay kayo sus ko mga supporters gad wala ko galantaw ako na dinok mo lang to ilang kanoy sus po isa dako pitiyan no Asa naman yung dala na na eh. Ay, jalan. Kaya Asa, na yung bangko. Tayo man yung... Nay, nagbuan na to ron. Mo'y papalito na to. Ber! At palatahon itong mahimo. Asa naman kaya naman yung motor eh. Portahan ini motor ini ato ni anon ron. Oh my God. Ang taon na tagbindahan. sus ko mga bugong na bukayin dagko patay sus ko ginoo nga tawana ni mo agoy sus ko Ginoo ko pa nakatan bugong usa sus ko di kumar o sarap ni ron ay gisog ni ron Grabe man yung grabuhan ni Ram. boss kaya mo boss Klaro na. Isti man yung mga Agad ni Siga man yung... Kauban. Klaro dia. Laro man yung kuhanan ni... Klaro. dili boss di mo damag boss mga bugong ng inom-inuman na mga boss Oh, palit mig ber. Ato may mag-inom dito, mag-inom dito sa tindahan. Dili mo ko kita maggamot niya ba? sa pulabot na ko inuman mo sala po na ko nga inuman mo mga tawana mo Gusto man... Bukunan ko na? Taka re. Magwa ni pampalit rugber. sus ko mo Ulatahon na to kulata ron. mo uslara matay kagwanta Ato rin yung ka na to gasali kay duha man Kampunan. Ay, Wag kapalo kami. Dagan na inuman mo kayo mo ba Dagan na kami napatay na tao. Ay pag siga-siga. gusto po dagan ko pagtawag kaniwang na gana luspat pag ganit sus Ginoo ay may palitan min yung butil. Aw, Palitan mi ber kay di mo palitan. Bunalan ni ron. ay sabot Ah, pwede kami sa istorya sige. maniw ka to anak ko di ba patay ka na ko Asa man ang kwarta ni mo? Kaya ako ipalit og bag. Ay. Asa naman? Nakaw sa tupat og dito di sukli mo na ito dala na bitiga ang taabot mo sa kuban nakaw na imo na sukli pag inom mo to ay ka to anak iso Oh my God. wa na imong kauban ka usa tay masulti mo ganina ba Asan ma akong kauban imong gipalayat? Ano, bunalan. ha Ya. asa mo kauban asa mo kauban